Ingon pa nila, walay kabuot ang mga karaang tao, labi na sa natad sa arte o kultura, kung wala pa moabot ang mga katsila. Ang mituon ni Adto, wala masayod nga diha nas mga tao ang kinaiya sa pagkulit o kinigibansay na nila. O kay ang suwatanan, mga dahon o mga panit sa kahoy, dali ra kining madugta ug ang pruweba, mawala. Apan ni ay copper plate nga ebidensya, pila pa kasiglo sa wala pa ang mga Kastila. Ang mununggol jar pananglit. Ukit sa duha ka tawo nga nagbugsay, ibabaw sa takob sa tagyaw nga gisudlan sa mga bukog sa katiguangan nga hingpanaw. Ukit, kulit gamit ang mga binaid, tinigbasan sa sundang, inakak sa atsa, gibengko nga luwang, gitigib nga mga barandilya, kining tanan, aron ikapakita nga gikan sa kakaraanan, diha na ang katakos sa katawhang lumad sa pagpadayag sa ilang mga pagtuo ug hunahuna. Sa panahon sa mga taga-Espanya, napahimos lang ng katakos sa mga panday sa tabla. Gawa sa mga dinagkong simbahan, nga bato nga gipagama, gikuygan usab kini sa mga altar o retablo nga pinakulit na. Didto, uban sa mga hait nga tigib o lantip nga kakugi, napukaw ang nagparok nga abilidad sa pagkulit isip arte. Sa dagan sa mga siglo, ang ukit dili na unta uso. Apan dinhis Bohol, sa pagpangayo sa mga lumpag nga simbahang gilinugan, nigitib ug balik ang katakos sa paglalik, pag-ukit ug pagpadayag sa kinaiya nga ang bulanon nahimong inila. Gikan diri sa workshop sa Santa Monica Church sa Albuquerque, Bohol, alang sa maayong balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.